May adlaw sa inyo trend for today's videos bay. Karong adlaw na ami sa Orongan Beach Resort nga naa mahimutang sa Sandermayo, Cebu. Dili po ni basta-basta bay kay mura po kag tuwa sa Boracay. Napay bas diri bay nga perteng pinuha. Samutan sa tubig sa dagat nga perteng tinawa. Napay palibot nga perteng limpyuha. Pagkalami na manggit. Og labaw sa tanan di mo ni palupig di lang duyan nga DIY. Pero dili lang magkumpiyansa bay ka basig mabunal yan na imong lobot. Ay, agay. Relax o sa tag ginagmay. Tanaw-tanaw sa palibot kung naabay uhahay. Maghangad-hangad kung nabay matagak kapalwa. Kay family banding man ang atong timaw walay trabaho karong adlaw. Way dagang istorya maglingaw-lingaw lang ko sa taderebay. Pagtuslob pa lang nako sa tubig dagat bay perte ng bognawa. Mauni tambal sa pamaol ug kainit sa panahon. Hoy, bright pugay nakahuna-huna ni bay nga gitamnan mig daghang pinakadaghang lobe para mulandong lang yun diring dapita ba. Mao sigurong dayhonon ni diring dapita bay kay tinaw makailan dagat tiri og limpyo pagget. Dili jud ka magbahay sa imong pag-aribay kay makabahong bigas imong kabalatian o kasakit ha. Hoy, agay. Pero dili lang palabian bay kay matud pas kadto tuwas laban kalyo. Ay, mobalik og tugsaw sa dagat para dili malkanse ato pag-are. Kay buwan naman sa April dili naman gyud di mapugnan. Instead bitaw nga puro ta April Fool. May pagmahimo tag prayer full. Haron kita sa mga tentasyon powerful. Oy, agay. Basta ako tagaan lamig puno sa kadasig kalipay. Panalangin og maayong panawas sa akong pamilya. Daghang salamat sa iyong tanan. Happy holidays. Oh, God bless.